Bro, Oh, may, saan? may hapon ya. Oh, mga hapon, saan man? Bro, Ayaw, ayaw, diha ka rin diri, oh. di na ko. Dito ka, oh. Asa, Ayaw, asa, diha asa, kay, gikural naman na mo dito, bro. ikuha Asa, lang yung anak ko. Dito, agi, pikas. dire, dire. Oh, tama ka na, di magkural. Gikural naman mo dia, bro. Dire, mukir. Ang, kan bro ba? Naku hangyo si mo haron. Saan? Hapon naman gud nya. Wa man gyud ko kapag og kwarta, bro. Saan ka mo kwarta? Kalit na mo bugas para panihapon ba? Nah, Kay wa gyud ko kapag og kwarta. Ay nya. Saan man ni nga saan magkawag yung trabaho, di? kuan. Kaning panagat ramon kuyog-kuyog og panagat ba nya. Pag kuan na mo may kuha. Wa may kuha rong adlaw. Nya pag karon wa gyud mi bugas. Nya kay ikaw may kaya-kaya sa ato, bro. Ngawa sa ko'y kwarta ron, bro, eh. Mingaw sa kanya ko. Magita ka, pagita kuan ka may raman pang kuan sa mga 5 ka kilo, bro ba. Hindi malagay niya. Kay bugbas ako lang kuan basi makapanagat mi ugma. Kay mo kuyog mo kog panagatan, jackpot mi, ilisan na na ako. Matay, 5 kilo lang wa, man. wa, gid sa ko'y kwarta ron, bro, eh. Kay, namo ko gibayaran gid gani, ha? Dili sad ko katuo na, bro, nga way kwarta, bro. Kay perme biya ka na ay kwarta gyud. Mamray ako na kuanan. Apikihan yung koron. Pikihan ba ay Main tatog ning ari, main tag ning ari kag nang buntag. Hapon naman kaning ari, unsa mo mobile ron nga, kwarta na hurot naman. Basta hapon na ano kay kwarta na. Kana mo tag sayo, mo sayo lang yung garap kay kwarta. Di gud ta ka siguro de. Pero mari kag hapon, matay. Wag yun na. Kay dahan sa kuberanan. Ay, san ta ka, bro. Wala gi, Eh, wala gi sod lagi. Wala gi sod ah. san ta nga, bro. Wala, Na, bro. Oh, san? Sag 500 lang gud. Wala Eh, lagi gyud oh. may nalansad na makapalit ko dito. May kwarta pa eh. Kuan, Nabuhangan eh. Oh? Wag yun. palit ko ka ng aluminum food ba? Pangutang lang isa dito. Ilim nun ba eh? Noon sa man tao Eh, ka. kada hapon mo yung kumiinom. Mamanay, ipangita sa kulawas ko niya. Maghulam ko siya mo 500. Na, may 500 na nakita mo na ako niya. Naglisod magaya ka sa bugas niya. Magpalit mo Hindi, ganun 500 ako paliton kaya ang kana siyang kuan kanang 400 ipalit ko ng bugas niya. Ang 100 palit ko ng Red Horse. Amo na kadadlaw inom kang Ridors. Oo, mamana niya. O katong giinom ni mga Ridors kadadlaw imo to gitigom. Karon na pa kay kapalit bugas. Di, Nya kadadlaw Ridors usa. Pagkabot sila makadlaw. di bro, wa man ko ni ari bro para kasabaan nimo bro. Ako nang ngamuhuam ko kay ugma makapanagat mig balik ugma. Kay kuan man panlawod man ang panagat diya Oo, dako lagi. mami dako. Ang kanang dagat dili na nimo sure gyud nga naa. Ay sig bisyo kanang inom og Red Horse. Kadadlaw. Nya pila rong Red Horse. Nya kadadlaw nya karon wala kay bugas. Libog kayo. Awa, Grabe siya nimo bro. sa libogan Ako nimo. bro, ako gusto bro nga maka-home ni koron. Nakitaan man na ako ning kwarta diri oh. Na mo ko ni 500 yaw. Oh. Sama na. Wa lagi wa. Wa pa. Taon ka eh. Ay pag kuan na gani, di ka mo baliban. Grabe mamaylo ning Na magikwarta niya mo So, ko na- balibaran ay. manguot man ka eh. Suntaw. Na lagi pero ikaw may moabli. Di man ka maghatag-hatagan ka og pabaylo ba ta? Nakita mo na ko nagikwarta niya. Moingon ka ko ikwarta ay pag tumakak. Sus. Ya. Ay pag inana. Mura matag di igsuon na ng style mo noon, balibaran ko nimo kinahanglan ta. Mana Sab, urongin ang imo bisyo kay aron makatigom-tigom ka nga di ka masig di man ibisyo bugas man eh. bisyo lagi niya mag-inom man kag resource kada adlaw nya unsa man na be inom kag resource kada adlaw ali man, makadlaw kay karon- bukas na Karon naman ko nagka-apik eh. Karon naman sa ko na-apik gyud sa kwarta kay wa mi kuha ganina. Di na lang, ay na lang suko kay kining kwarta ha. Kung wa pohon kung ka-jackpot ko, may lisan ko ni pero kung di gid ko ka-jackpot ugma, bising mga sunod semana lang siguro ni. Or sunod buwan. tanawa sun semana na nya largo lang kag kuot sa kubag Ay na suko. Mura man tag igsuon. Sing mari sa kwa kay matubog lungsod ay bad basig masirad ang tindahan ba. sus Ay bro, naman kay bro ha?
Hatay sa sunod, di na ko magdag kwartas bago eh. Salamat kayo bro, salamat kayo bro. Lamat, sige. Dag kwartas bag, nya kuuton ko mamugos magbanghuan. Uy, klaro ng igsuna eh. Daot sa tag-apila ng ebisyo.